Hi guys, good morning. Today is July 26. Birthday ni Lixie Ann. Dahil natog ba kamang birthday girl. Kaya amo maning gila agabi dito sa Kalingawa sa ako da. Kuan. Gym. Asa mo ka? Birthday di pa ni Maron. Dalo kala along Gabriel anja. Happy birthday to you. Happy birthday Lixie, ma. Oh, kantay dali day. Anas Aliana, ganda-ganda. Lixie, happy birthday Lixie. Gawa dari, yaksa. Happy birthday Lixie. Kanta eh. Happy birthday Lixie Ann. Happy birthday Lixie Ann. Happy birthday Lixie Ann. Happy birthday Lixie Ann. Uy, I love you, love. I love you Lixie. Ano may mag-ingon, be? Salamat. Salamat. Mag-umata pa. Happy birthday to you. Si Bina, di nanta na magpasaway ni mama. Bako na kay mo simba ta. Nadisimba ron. Ados, alis siya. 9 p.m. Hindi ko magsimba. Asa man tabi? To the moon. Road trip. Brum brum. Happy birthday, be. I love you. Love mo kang mamahan, no? Hindi na magpabujag, no? Gwapa lagi ka mong birthday girl, Ron. Gwapa. Gwapa ka mong birthday girl. Di na maglakilak, di na magbinad, kay miss call na rong Lunes. Magbinuutan na. Og muad to sagna, magbinuutan. Ha? Ang sama na mong gusto, be? Huh? What do you want from me? You want house and lot? Be? Uy, bakod na kay magkaon. Dugar ba ka mga magkaon? Indara tama ito ilas. Gi-invite man po ming along Gabriel guys. Kin and Kim Borato vlog ba mo? Babagya po ng isang channel. Kay birthday man po kin dangan man sila birthday ni Lixie si Kin dya. Dali. Saliana, samok di mahilo na gidang pamuot. Happy birthday Ken. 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 Salamat, day. Di na mahilo na sa Aliana og na mag-birthday di makakanta. Pero din na ma. Ginbite mga lugar kay nakunoy daghang ice cream dadto. Di na mo ko maghanda sa birthday ng Lixie Ann kay ni ka-promise mo ko ni nga. Mag-MCDO. Mag-McDo. Unja. Kuan malaki to. Ni gumana magsimba. Ito mi. Siya ang sahang gisa di Lixie. Ni guman. Ang dadan si Alia nagsibing-bing sa ilalong Gabriel kay Loy putos along nang invite raw dya. Way muad to. Nakunoy daghang ice cream. Kaya nagihawan pa sila baboy guys. Ang hatag gali to gapo. Karni. May manggisid ang gabi eh. Nja, magandam ramon bahin kay nagpaniod to, mauli miliksi, amo mong to ilalong Gabriel. Grabe, tao gabi is gym guys, aran nagtao. Ay, morondang. Simba lagi mi. Simba rong karon as Ginoo. Maligo kag sa dubi. Excuse me. Ugma nagamang kuan. A reunion sa batch na 2014 man graduate. Mauwaw ko kay gamang mga batch mga kuana, ang mga kabats mga professional na. Ako ready. Bitaw daghan mi. Mauwaw ko kay kuan, nakamutamot man nga na agawa na nga mo og tag 1K 500. Pleads pod pero di mapudpugas pero kuan madto ko kay tagsaranas isa ka tuig kay das last nga reunion wa ko naka apil kagamarang amutan ron guys kay amot mig tag 100 nja 160 sa t-shirt anja pa to na ko ang tong t-shirt excited ako sa sanina hanabi kay magkuan na tabi mao na ta kay mato na ta. Bag. Poli-poli. Ito. Pali-poli. Oo. Wala rin. Ika lang kay tagal ko. Pali-poli.
sini. Hilak ka na eh. Nasa igiso yan, tiraway. Nga. Tatay sa gopa si katay sa. Bunggan, jakan ko nung pitoy da duwa nung kuno. Kisayangan. Nahilakan na lang. Sagdiragod. Nga naman daig pito. Dapat magpupito may mabungga ng sibi na no. Paglaman na may makdo. Sagdira. Sir, Kapoy day no. Tako-tako. Kuan, kanang nay. May bidang dangan man din mo ning datang isli. Hindi na. B, happy birthday. Happy birthday. Love you. Kau na lang. Kau na. Mana ang surprise, B? Hapak. Ugma na. Wala pa nang hili na na. Itaka mo ka. Happy na ka, be? Happy ka? Pagtiwas sa kaon. Dana, miss, bye, guys. Nag-ahara masinggi pa makluslik si kay mo may ang gisaad. Diyan sa siyang pabluhon sa kuan. Ijang kandila. Ijang cake. Ijang kandila. Hala. Dali, day. Kantahe, day. Dali. Kantahe, bing. At sa padat to, bing. Narabag giing na nabagkagpalit ang burger. Kau, ato. Ato, do, day. Ato, do. Di lagi na mubuto ng balon. Kitagaan si Liksig balon sa McDo. Kay nakakita magtaga McDo nga. Mga cashier sa McDo nga na nagdakog cake. Sige na. Happy birthday, Lixie. Ako na, day. Ito, anak, gilali sa put mo. Happy birthday, Lexie. Sige. Kantay, Bing. Gising ka, yan na mawawang ko. Sige, ikaw magbuwang. 1, 2, Dali kay malubat na na yung cellphone. 1, 2, 3, go. Happy birthday. Happy birthday, Lexie. Happy birthday to you. Ay, sinanay nilak na balis nanay ganina. Happy birthday, Lexie. Happy birthday! Happy birthday to you! Nga nila tabi no? Nga pa, migad si nanay. Ngilak si nanay. Alag nanay. Beli, be. Luoy man ang birthday siya. Di man luoy, nay. Importante, bas kag aglawas. Di na kasimba. Blue, be. Kay adi, nay. Agisa ko nung wish kay mo abot diyang papa. Diyan man siya kay baw gani agdahagi diyang papa. Na-surprise siya. Kay diyang pagsabot, ugma pag diyang papa. Mo man siya kay baw gani kamulod diyang kaos McDo. Kamera. Pagkaman na magkaon, mapapipagkaman ni abot na listed tad. Sige, be. Kailakon, nalipay siya. Gamag-at mantog kami pa. Sige, be. Blue. Gadang. Yehey! Happy birthday, be. Love you. Di na magpabujag, no? Kay tiguwang na. Si Bin, no? Ito na, ito dyan. Di na mo hilak ini bakod. Nagmata. Mudo na kuan. Muna ako sa rami. Kandila, mabuto na. Sige na, pagkaan mo ng cake. Isin sila sa rintan. May burger, pagkanas. Bye Bye, guys. Thank you for watching, guys.